What's up mga kapakals? 1 kilong kamyas. Sa akin mga kamyas ha? Challenge! Kung sa'yo gusto mo challenge ano ha? Sili o kasin? Tamis kayo na tamis. Cheers, pre. Kinig mo ko sa imo, pre. Salamat ako sa nagkataganing kamyas. Pare koy. Pare koy. Kapagal sa rapi, pare koy. 21. Sino yung pangas mo? 21 sila na Felix ya. Ha? Basta kayo. Oo, pare koy lagi. Pare koy. Grabe. Ilan ning tanom. Wala pa siya kabalo, kaya nagpadayag sila guys. Nanguha kami dito. Pag isa pa matok na oras, madugay na. Makaya ka ni guys. Mga kapakas, kaya ganito doon eh. Gawas na akong sinot guys. Kapagals. Sayo na tayo kayo magpasinot. Diba na guys ha? Dagan ako sili guys, sili. You're happy and you know it, clap your hands. Magkapakpakag di mo matuyot guys. Tugnawan man tayo tani madugay. Kaon. Ini guys, tidak pernah guys. Parang tagi, wala nga na kayo man. Pre, makilak kasi sa talamig. Anak aslom, my god. Sige guys, oh. Makot na tali guys, samot nagkamaot guys. Guys, hilang-hilang guys. I love you, pre. Lagi to pre. Mga kapakalas, kumusta ninyo? So, mga kapakalas. Ando lang may dapat. Grabe mga kapakalas. Guys, oh. Mahurot ka ni. Ha? Mahurot ni. Ba't ka ni? Kalisod mo niya tagkwarta eh. Sir, ito yung makuha ni Maning nga. Sir, vitamin sa ni. Vitamin C. Vitamin C na. Vitamin D. Yan eh. Murag batay ko, i-up to G ni siya. Ha? I-up to G. Ito D.
Ganun mag-jogging ko ng mga kapakals nga pwede naman yung magkaon o iba para masingitan. Oo, gani mo. Ay, sorry pre. Ay, grabe kalami. Kapakals, grabe kalami. Testingin ninyo. Ayaw pa ni mga kapakas, ikiligon mo. Para inyong relasyon, di mo kiligon. Eh, mga challenge pre. Ayaw, para sweet. Para tamis ba? As naman kaya ni. Pag umitan takatap, isa na siya. I'm saying that I love you every day, and I know that you love me, baby, admit it. Tell me all your love and don't stop. Ano? Grabe ha. A few moments later. Lumaw na lang yun eh. Guys, Gamay na lang pag-antos mga kapakals. Mawar ka ni. face workout guys, oh. Wala na. Mga pa na siro ni guys. 100 calories na nawala guys, oh. Laging singot guys. Wala kang sa badan. Gitu. Pre. Last naman pre. Ayaw na din mo pre mo na. Tunga na pre. Tunga tato ka. Guys. So guys, kapakalas, mga mga kapakalas. Huwag magkalimot pag-subscribe o ituplog ka ang notification bell. Like, like, ha? Support us guys para katay blessing. Thank you.